Mag-usa ka bulan na suka magnitude 5.2 nga linog sa Kalamansig, Sultan Kudarat. Apan daway kahumanan ang mga pagtayog. Hinuon daw normal na kining gidawat sa mga residente apan di mawala ang ilang kahadlok ilabi na ang mga nakasinati sa magnitude 8.1 nga linog niadtong 1976 Mora Gulf earthquake. Atong sayron na istorya sa usa kanila sa unang hugna sa RTV Presents ni Efren Mamak. Kini ang normal nga dagan sa mga residente sa Kalamansig, Sultan Kudarat. Gikan sa mga klase-klaseng panginabuhian, sama sa pagpanagat, pagpamaligya og isda. Mga estudyante nga manungha. Apan luyo ni ini. Dunay kahadlok og kakulba ilabi na sa mga namuyo sa daplin sa dagat. Enero 20 ning tuiga, naigo og magnitude 5.2 nga linog ang lungsod sa Kalamansig impunto alas 3 sa kadlawon. Dili tambis. Dito sa bulangan sa. Apan ang mga residente daplin sa dagat sa barangay Santa Clara, gilayong na makwit sa kahadlok nga basin maggat-tsunami. Hinuon nagpabiling normal ang level sa tubig sa dagat. Dito po sa barangay Santa Clara lang, umabot po kami sa 1,350 plus na family affected. Kasi si Barangay Santa Clara kasi is coastal barangay po talaga. Apan wa na human ang mga pagtayog. Halos kada 5 ka minuto, dunay pagtayog, mga aftershock. Gani sa tala sa Feebox, miabot na karon sa kapin 3,000 ka aftershocks nga gikan sa magnitude 1.1 to 5.9 ang nasinati sa lungsod. Kalamansig is situated near the Cotabato Trench. So yung mga earthquake swarms na nangyari just 35 kilometers from Kalamansig. So add to the danger is the possibility of tsunami. Nabatisab ang gikusgon sa linog sa kasigbit nga munisipyo sa Libak ug Palimbang sa Sultan Kudarat ug sa ubang kasigbit nga probinsya. Miabot na sa kapin 11,600 ka magbanay ang mihiklin human gipatuman ang preemptive evacuation sa tibok Sultan Kudarat. Kapin 7,000 niini gikan sa Kalamansig. Ang uban sa kilid sa kalsada nga nagmuntar og tent ug nangatulog sa kahadlok sa epekto sa linog. Ang uban ana-ana sa evacuation centers. Naghanang tao nga nagpanon pagti pa namong dugaya mo abot. Si Nornalyn Tabanaw nga taga Barangay Santa Clara, tumang kahadlok matud pa ang iyang gibati diyang miigo ang linog niadtong Enero kay mibalik ang iyang kasinatian diyang nahitabo ang Moro Gulf earthquake nga miabot sa magnitude 8.1 ang gikusgon sa linog niadtong August 17, 1976 nga mikalas og libuan ka kinabuhi. Grade 4 pa daw siya diyang nasinati kini. Agoy Ginoo ko. Pagkuan, paglinog kusog kayo ang linog. Di mi gani kagawa sa among balay kay ang balay among sira na ungot na. Dito na lang mi nag-agi sa ila, diani sa log among gilungkab ang salog. Tapos di mi nag-agi kay kung sa bintana among maagi na mabalian po ni among tiil di na hinuon mi kadagan. Midagan matud pa sila sa bukid nga lugar. Una-una to gahaguros ang dagat paano diri. Puti na namong dagan dito padto sa bukid kay naa naman ang tubig. Wala na may kabantay kung nahunas ba siya. Matag karon og unya, makasinatig gyapon og aftershock sa Kalamansig, Sultan Kudarat, mag-usa ka bulan na ang milabay. Ang mga pangutana karon sa katawhan, do na ba kini kahumanan? Mas kinahanglan ba ang hugot nga pagpangandam? Ngano kini natibo human ang 5 ka dekada? Kana ang atong sayron sa ikaduhang hugna niining RTV Presents. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.